Hello, check. Ay, live ti, pati audio. Ibaloy ni Kapitan Enteng. Kanya nga di ma'am. Ansh. FB kan YouTube. Katkas ano nga, DJ Kwayo, DJ Nakapsap ko na ko lang. ulos yung ngay. Nakalive. Uray ah. Hanta di nga rod mausap to no outing. Ay, kaya kanya di isiglot mo tina. Bunit ka pa mo na. Haanan? Midyaston? Lagtangga. Midyo. Nakapsot. Anak sa. May kiditan ah. Agkwanto dito, agbanarbar no piksaan nyo. Ada nakakuha. Nakapilter diyan. Ada di filter. Ay, wanje kan inted mo niya. Nag-game dito siya. Ilala ko na nga rod ti itre. Ngam uray no Sabi 8,000. nga pang cellphone mo lang kami ma'am direkta. iPhone 10 pa. Pang ngam dahil ta laptop iso nagbiro ka nga di USB nga mo. O napiksa ko na yan. Gusto mo. St. Joseph Driving School ang Napiksa pa tayo. Pagpikik talaga nito. Ay, napikap naman isa. Owen. Di ba ada di kastakot mabaling nga isuto sa di ko ah? Ba rin? Ang kawam di kolektor ko pa yan, ko pa amo. Ano ni Joe? Badili lang kami 10 seconds namin. 15 seconds. No ko ah, Kok sa camera ah. tamang isang atak ti Nakakuan. ano din, Manjaw na dyan. ti manok pare. Manager. No makaala. Ano kayo audio ti YouTube and Facebook? Agpakita ka. Dahil tamang GDCWT no Facebook. Information. Mountain Province. Mountain Province. Ay ibuntok. GDCWT. DCWT kat ada naka-live. Ay, BBC. Mountain Province gayam ti ko. Broadcasting Corporation. Ay. Kasi diba ti Benguet dati kat Mountain Province talaga. Ha, akin di ah. Ti Mountain Province ibinggit ko. Shout out man kadagi jay ko. Hana kahit nga mga sawat ibaloy. What is the real reason? Tafe! Ako naman tadita pa rin jupar. Nakmupian mga hawa ni. Taga di man la. Kalay. Apay nga preso. Nya nga gapungay nga imposible nga dati kas jay lang nga rason ti ko. Panggap lang data panawan nakakan may separate ipilak nya. Kat ako pareho amin ti Baloy. Jay nga ti kas laing ko na dayta nga dagita han nga amin nga kan kanaing nga apay kan kanaing mat japan ag kung community kas jay. Pipi ako man no ko no dayta kung community kas takat perfecto. Perfecto unay. Aman. Simple. Kat ibati da kapay kano no. Ako kartamon ibati da kat Ibaloy. At dagamin jay nakang apay nya jay nakakuha nga ibaloy iman at tinaynan to. Kutaan nga amin. Siguro di lang ta iso na nakatsambati kas jay nga klase. Pena na nayon tula nya pag nanayonan nga kaslamad maditi ibaloy. Ti nangasawang ay adu ti Ibaloy nangasawa da ti daduma. Sumot lang mo pinanawan da kasi JFD. Oo. Nga han nga Ibaloy di nasawa da. No Ibaloy. Ay, ako naman tayo vlog ko man nga peso nila. Han nga man magpasita nga Ibaloy. Adam nanayunan manan. Oh, hindi. Nanayunan manan idi kwa. Awan da kita. Nantoy kat anami ami sa kami mat ko. Ja. Oh, dong bubuya kapitan. Shout out mo man. Shout out kay Agboy Buya nga first honor. Manuda. 32,000. Tapi ito ay first honor kon second honor. 20,000. Shout out mo kadagi jay nang ibaga nga ko maditi ibaloy nga pakiasawaan. Apay ngay. Agkam kamalikan sa kabsat. Amo pagpapadaan pay man Adan to pay dagi jay mga sawa ti conforme nga lahi kat.
mangyari ti kasjay panawan da niya. Mm-mm. Panawan da panggap ti dayta kwarta imposible dayta. Ada kajagi jay as agasawa daytan nga manghandle dayta nga sitwasyon ti panggap ti kwarta. Han nga panggaphan nga gaputa ibaloy. Baka baka hanlang ibaloy ti nakapasamakan na dayta nga dati na panawan. Amin nga kwa siguro Gusto niyo bulam naman. klase ti tao, Napigsa. di ba? So hanyo unay apo. Hanyo pagpapadaan ti ibaloy. Namagan tamang ka ni Apo Kapitan. Tingnan niya may baga naman. Paring Jose. Ay loko da kita nga tao. Loko da nga talaga. Loko da nga talaga. Ay loko. Ay iswater pa yun. Pag ibaloy ka man kapitan inting, di kapitan inting nga ibaloy. Kuan ju mo. Shit, tagtagang ko takuhoyo. Sa mambalin na singa dumboy. Mga sabak mo di ibadoy. Ibadoy to pa'y asawak at sikat to pa'y mangulnong ni pilak ko. Intayon at itayan ni Witing. Ang drama ka man nga may sak. Pagbadong tuyang akman. Tuyang! Ano ba po yung Apay? Ito hindi yan non-play. Ay sige. Sak muti ko. Sak muti agbadong. Hindi kita harang kumagawin. Muti. Tumabali na lang. ano ni Jofer? Agree ko tayo. Kapitan. Mister. Napigsa mo. No, iriyaw mo. Jak na puutan anat nagko iti dalan ti kwarta kapitan. Ket nagsubli ak iti nagnaak. Ay na, dinungparnak mo ti kaldeng. Ang mga no ada nakapidaw kagawat ko nang. Siguro Sapay kumatay na malaminak. Anya? Ambungan ka iti sa ako. Ay. Napudot. Ela, bayada konti natin nag-akwartam. Sukatak iti Cavite. Ha? Dito na. Dati i-reels ko. Ay, apil mag-game inay man. Anya, nga sa balimit. Mas magandang pang-drama kayo din. Nga rod. Sa wala reels mo. Ito naman Jofer. Na? Ito yun. Ay na, itay nagpailangan ay ayaban. Hindi ta. Bakla kayo na doon. Ag-uray ka. I-live ta. Ngay. Cellphone. Anto yan, laiban mo ma'am. Kaya. Nalap yung PBC. Tapos YouTube. Pag-move ka YouTube. YouTube oh. Basta cover kayo. YouTube kan MPBC. Kanya man no, adati nag-comment. Mangugata nakamanak. Mga sawa ka ti ibaloy. Mayatupay. Nagadado tinadayaw nga ibaloy. Mapanda gumatang ije store kat kunada. Ada tila ko yung nga kastoy anti. Ada ti puspuruyo. No di dumangay paring jufer. Lighter lang ti Ada. Wen, di duma dita nga agibagbaga nga maditi baloy kat no gumatang da ijay kwa kat awan dayaw daya. Ay ada kastoy mo? Kuna na uray bakit? Bastos kit di dayta nga klase ti tao. No nya nga klase ti sa una dayta ag comment nga maditi baloy. Di ba Jofer? Jofer? Sao ka? Apay madmadi ka no ti lahyo nga ibaloy Jofer? Lokdik na aday ta. Naka-mute ni Jofer. Kapitan. Ay, nadi-remote ko. Baka day ta di nakaasawa ti ibaloy piman kat pinanawan da ata basit ti kuana. Ang mumon na basin di ko na. Un, panawan da ka nga talaga. Amo pa amo ti agabalyo. Agabalyo ka agamin?
tayo lang ti mulmulaga ti script ha. Una. Awan. Chat at in mali akse. Alas 12. Ada na comment kan YouTube. Check yaman di YouTube kapitan. Kumusta ko na naman? Ang saram Ito ka rin Si bibiyag kami. Ito pasing ka rin niya din man. Pasing ka niya da. Ay, agni-activate YouTube niya ay. Yes eh. Ada man Joker. Ito ka rin NPBC. Ito naka-live niya. Facebook. NPBC. Hindi, pwede ito eh. Live ko ang tamat bangat. Hana, NPBC. Ay, Facebook! Kung ako na YouTube. YouTube. Facebook kan YouTube sir. Or YouTube pa. Yeah. Kita mo dito. May si Facebook. Ay, inay. Season expired pa lang. No? Yung PBC. Tining. Sa kapitan, ente nga ada di Facebook nga nakita ang kapitan. Kita gatuba. Gay. Wala ka di ipakita. Ado? Nag-adudan to pa eh. Sumarod. Kamat us-usala. So, ang simabadin naman. Awan, da kita. Sumbat ang kandiya. Nag-aduda pa eh. Kagrugi kayo na. Simat na yun. Apa yung ngay? Barbaro siya iyayaman. Basta makita yung kwanto. At pagkalit Sapay sa imani man no tulad-tuladan tapos si karainan nag-aramid at madi. Sige lang. So ti kuha nga. Pagbasulun na ko. Dapat tanda ay pati pang entertainment lang talaga. Gumawan mat. Ado, pati ija ago, manuti ada ja ago. Yan siya pa i-invite Kak din mo nga kung to kay di suplado ka ganyan. Ang ka man nagsasouth kasta. Ang kinutida kami cellphone ko sir. Kwanto. Insas kod ago. Nya di bagbagam. Si Rinaldo Dakanay. Sa ganaan siya pa Kak din mo ata. Tetestog mo alin. Insas kod maman nga ago o. Nya ka di bagbagam mo di. Kwanto mo ang tawag ko security. Kinutida na daan mo na kasunod nga kinukutid yan. Taka butang mo tana gabi. Kitaan nyo ang dagi jay ag tultulad ti karakter ti drama Kapitan Inting ta baka kit di agloko-loko kayo kat da kami ti affected nya video pa Kanay. ada ti basaan tayo man mga kakadwa yan. Dagi jay man kano agtultulad ti characters dito drama nga Kapitan Inting pakikit tayo basit apo. Bakakit di dagi jay mang tultulad ket adan to ti marami da kasla kalokwan ket
Da kami ti mapabasol. Santo maapektaran pa iti ko station, di ba? Paring Jupiter. Ayan. Ayan, kasi adadagi di dadu mga nag-aduti agtultulad ti characters mi dito eh. Kata madipay ko mati kasjay. Sla dapay ti mangibagbaga nga isudan ti original. So nga kita-kitaan nyo. Shit nga. Dito, kapitan. Kinagatnak ti kuton. Bakit na? Ay, shit ka ako. Antoy. Antoy pa lang mat. Nagkay pa yung mga anto. Kaya mo Kakain mabalita? po kayo, sir. Kakain kayo. Kaya recover ko ni Taos. Nagbadi niya. Nagbadi jay ko agad mga din nga. Mata rice wine. Ampas. Jay. Rice wine. Oh. Ampas gayam. Pero ne. Tiray swine? Nasamit gamin san to. Nasamit ah. Wan. Ako daw. Ate gamin nga nasamit. Nasok arang. Wan. Eh? Asin ko mga road niya. Talaw siya alim mo na sukal. Niti At least niya. Filmi siya nga. Karkaroon mo patang. Ayo. Mga mga kakadwa. Dati basa Oh, i-post ko eh. Recorded ba tiyan as custom? Parang naman monetize ulit. kita-kitain nyo. Ay, iman ko eh. Shit. Oh, iman ko. Haman, i-force ko. Eh. Shit. Pasyakal ko kay hindi. Siya kang di man ang comment sa YouTube. Nung manasapa ka, Juffer. Hmm? Huwag manasapa ka. Sakto lang. Shit. Perfect. Shit. Pwede siya. Yung padok. Mayat kaya naman ngayon siya hali man. Followers naman. Ay ha. Dati basaan tayo man mga kakadwa. Pipisa. Pampay lang di oray niyo, Juffer. Hmm? Pampay lang. Sila kami di mapabasol. Maapiktaran. Skulatan at ato di marami ka kasla kalokwan ka. Sila kami di mapabasol. Nakataga natin. Apiktaran. Maapiktaran. Bumababay lang. Una. Maapiktaran. Station nila. Kumain naman. Ano masang extra na ba? Madipay kumatikas dahil. Adi ito ay parte ito ngayon bilang. Na? Ito ay parte ito. Bako lalata. Uy, dali. Blueberry. Baka manarasay ko ka. Ang tap ni blueberry. Madipay kumatikas dahil. Blueberry. May blueberry. Dali. Pagatan na ko ba? Ay, uy, tanalanan, di ba? Pagdala ni Marian, ba? Saan pa? Dati Ano na ni Merian J. May isa? Pag di na ko Maapektan. Eso. Una na. Pas di na ko malay. madipay kumatikas. Kasi na. Original. Ni-stop ni Marian yan kasi na. Mag-ignita. Kita-kitain nyo. Nag-atidog si Ima na nga naala na nga damos.
Istorya kan amam na din tap nadabuyan da. Alas 11 pa yung tumanag sa. Alas 12 kit dia. Kaman yung Panagtapangan. niya di istorya. Awan mat. Nakadulin pa lang. Tapi di makan? Mabalin no. Agmukbang kayo na sir dito. Rimor ni kwa? Rimor ni Joseph? Ay, kikitaan mino kasano ti kastami dita. Tungtungan may kani Dante na ita. Taga ano ngay ni Miss Ebriel? Tuba ma'am. Ay, taga Tuba ka. Kunak no karubam ni Miss Dolly. Taga-tuba ti Ado kan itugon. Itugon. Ito yung station. Ah, Itugon Tuba. Tuba. May kan? Start kayo. Wait, sige. Ikuha tayo latan natin. Nani ba doon? Ano dyan ka ti ate? 74, 43, voicing, umununa, bridge, 3. Adto ti ka sa pulam a kwarta, ina Silma. Ay, agyaman na, kapitan. Adan igatang ko iti agas ko. Napuukaw kumot nga men, tay pensyon ko. Kasano na po kaumaw? Ay, Jack na puutan ata. Natnag ko iti dalan, kapitan. Kat idi nagsubliak, iti nagnaak. Awan mo dayn. Ang mga no adan nakapidaw. Ay, nalabi ta kasta, kapitan. Sapay kumaata, isubliti nakapidaw. Isa pa kumaata kasta. Ang no awang konsensya ti nakapidaw. Saan mo anam na maisubli pa? Jay la pensyon ko, ti namnama, kapitan. Tawan mo trabaho. Kahit saan da ka malagip, dagiti duwang anak ko. Nga agnanaad ijay syudad. Ay una yan dagiti anak mo. Ang bayam ta ikagumaan tayo. Kunta kan dagiti anak mo. Tapno sarong karanda kamit. Agyaman na, kapitan. Alang araw, inakaunta, inagumatang iti agas ko. Ay uray di mon bayadan dayta inted ko a kwarta ina. Bayamon. Ha? Tulong kun kuwa. Tulong kun ka. Nak mabulbululak ngayon oray kanto. Tulong kun. Tulong kun ka. Pero ni ba doon? Ay badung karod. Dati ko na ikwa di ay? Di last line na? May kan, badong? Bridge 5. Tulong kun ada na kwa. Awan lang gamin di ko antoy monitor.
lungkon ka. Duoy. O sige, okay na yon. Wen, gusto. Bridge 5. Bridge 5. Ay, ba nung inting? Hala ka din, aparay. Ay, nagidan kayo. 5. Hala ka din, aparay. Pautangan na ko na, itigatan ko iti bagas may. Na, apay nga min nga awan igatang mo iti bagas yaw. Awan nga rod kwartami, paray. Apay nga awan. Kasano mo nga may, kit na bankrupt kami iti mula may. Unay mo na ito. Bankrupt. Kit na bankrupt kami iti mula may. Kit na bankrupt. Ay, so. Tas na ako nagtamik mo angkan. Naunag. Irwar tayo Apay nga. Kadanog mo man. Kit na bankrupt kami iti mula may. So? Kit na bankrupt kami iti mula may. Ay, unayin. Ala na paray. Pautangan na ko iti 3,000 laang. Taigatan ko iti abasto may kundi tuyang. Tricky? Uwin paray. Nagdakulan. Sana balik na bayadak tumod paray. Sige. Kasyan ka. Ta narigat met no agbisin kayaw. Pautangan ka iti Tricky. Magbayad ka. Ha? Agbayad ka inton adda kwartam. Dalawag. Ay, nalawag paray. Wine, agbayadak daw. Shout out kakabsat. Ako na i-violet di 7. Kaya dito labas. Dito Bridge 8. Ay, ikaw ang ko rito. When kinuitak. Bridge 8. Voicing. Kapitan, adamang sapsapul kan ka. Paunagak ka diti opisinam. Sige. Pastor ka. Kasladjar na ti umutang, kapitan. Na, ay asino day ta aya at tao. Nitunyaw, kapitan. Aganak ka no di asawa na. Anya? Sige, kapitan. Mabitla ang tainak ayaban. I-jewel mon, i-boses mon, sige. i-voicing mon. Bridge 9. Bridge 9. Siyak mo lang. Kapitan, umutang ako maiti kwartam. Naganak ngamin di bakat ka, kut pinanawak iti ospital. Awan ibayad mi di ospital. Anya? Awan mo sa baling asit gakong kapitan, no di da kailangan. Mano ay mano ka diti anak mo. May kawalo di ka ipaspas ngay anya? Walo. Uwan ka. Iso pautangan naman. Nagadugay ang tiputot mo. Anya trabaho. Awang nga raw. Kat ni bakit mo. Anya ti work na. Awang mo lang kapitan. Na, isa kay anak nga anak. Nga mala. Awan bibiyang ko iti data. Manuti utang. Uray 5,000 ko ma. Sus, dagdakal. Uwan kapitan. Igatang ko pa yung aminiti. Kanandag iti putot ko. Ay, ala. Kaasi kamay, iso apa utangan ka. Anayo kun 5 billion to utangam. Ha? Bayada mo la damdama 2 minutes. Kuan ang badong. Bridge 11. Ito yan ko nga na Ay, inaya na. Bridge 11. Pinalpas mo yung tutan paray. Tunyo. Uy, nalpas titan. Bridge 11. Nagmayat matan ti biyag mo kabadong.
Adda kala dita sango ti Tersinak nga agtugtugaw. Awan mo't aramidag maray. Ay siguro, agur-uray ka manen iti mang pamiriendaken ka. Nalalam maray. Apay, kabadong. Di ka agbangkag, Ay, awan nga rod aramatag maray. Awan, kwarta. ay, wangan, sorry. Di ka. Apay, kabadong. Di ka agbangkag, Awan nga rod kwarta nga aramatag maray. Awan pa'y maigatan ko iti binay nga imula. apay. Manabto og latan ti bin-e, di ta sangaw. Ay, kito niya. Ay, mangged ka, tapno ada igatang mo iti bin-e. Ay, agpautang ka mga rod iti igatan ko iti binay, maray. Ay, awan may pautang ka. Kundi sa oka, di ka magayam magpauta. Ay, ingkakat agsapol iti pakitaggadam. Saan ka nga gistambay dito Tersinak? Bridge 79. Haan da ito niya. Bridge 12. Ay. Iboses mo lang ang boses mo. Kasong batan to ni Banang ito no Sabado. Ay, awan, iso na ganyan. Bridge 12. Bridge Bridge 12, 12, boses lang sumbat ni ko. Enteng. Agbayad dan tulata. Saan pa'y nga raw? Agbayad tulata. Bayadan ng tulata Kit, inton bayadan na Ay, unay kan ba nang? Urayam ka ding agbayad Ulitin ti ibagbagam. Kunakmatkan ka. Urayam lang. Agbayad dan tulata. Okay. Bridge 13 may kan kwarog. Kwarog badong. Bridge 13. Tatabataw, kaya't mo ka diti matangdanan. Dipindi ay ti swil daw. Ay, hindi mata. Bridge 13. Dipindi. Nawala dun yun. Kaya't mo ka diti matangdanan. Ay, dipindi ay ti swil daw. Tangdanan ka kuma, taga-biyunam ti likodan ti balay ka, tamulak man itinatay. Masadutak. Apay masadut ka, katawan mo trabaho. Masadutak nga ron, ngagtrabaho. Naa, kasano ngayon ti biyagyaw, no masadut ka mat ngagtrabaho. Ay, awanan bibiyang mau. Sapay at utang mo kini uncle ka, kasano ngayon mabayadam, no sadut ka mat ngagtrabaho. Ay, kitagbayad ak tulata Kanon tungay, Ay, awanan bibiyang mau, nukanaw. makamu ka. Ingka lang arudin iti trabaho, ikan. Ngam nito yang tanda mo, hindi ako ibusis nato niya. Uy, Tanda mo no Sabado. Basta di naikan lang ti blue nga tungtong dako na na. Isuday lang ti maipising single. Nukanaw. makamu ka. Ikang ka lang arudin iti trabaho. Isupay ti matgadam, ngam di mo kit din kayat. Nabayad akon. Nagbayad ako. Angkal, nagbayad ako ni ti utang ka. I-paid mo ni ti listaam. Naipid kon. Dagiti ngay pada ka nakautang. Nagbayad na ka din. Una. Ni paribanong langan. Ti saan pa nagbayad? Awan lat amok ang makabayad dahi di angkal. Ngamin, sadut mait. Tangdanak ko mga gabiyawn. Ngam di nakit din kayat. Ay, ang mga no ada trabaho na. Awan angkal. Ah. Nakailadlatan ni tindayo ni di parangan da. Ay, barang agbayad tumit lang iti utang na. Sapay kuma, angkal. 15 labas, 16 labas. Badong inting. Badin. Badong inting.
17. Naimbag, tanasabat ka dito yung dalan. Mali, sorry po. Naimbag, tanasabat ka dito yung dalan, pare. Apay aya. Pautangan na kumamanan, pare. Agbisin kami, kinituyang ka. Kasano adi ka agbisin, di ka matmanggod. Awan nga rugmo't panggitan, pare. Ikan na ka ni kwarog iti trabaho, ngam di mo kayat. Ay, kwa, pare. Ay, lading itak. Saan ka apa utangan? Ha? Agbayad ka pa iti utang mo. 18. Labas. 19. Ay, 18. Angkal, nagadumot ang dagiti natang dito ilamisan niyaw. At dapat nagduduma prutas. Ay, inted man dagita may nagbayad iti utang na. Ken ada pay nang ted iti nitib amanaw. Ha? Ada pay pato. Wow! Nagsayatayin. Di adan to ilako yaw. Paadwak pay sakbay nga ilakaw. Ay, wun gayam. Mga laka iti pangramanam kadagitaan natin ken prutas. Uy, Sana balita ado. Ang mga numadadaal da, ta di mi kabailan nga ibusahin. sige angkal. Agyaman na. At damat gaya mo sirbit, ikinalaing mo at tumulong angkal. Muna! Tumulong tayaw. Basta dalakit di kabailan tayaw. May saman pa Las. Tumutang ako may ti kwartan. Yan, tumulong tayo. Tulong angkal. Tumulong tayaw. Basta dalakit di maitulong tayaw. Back to page, bridge 1. Bridge 1. Di lang. Back to bridge 1. Inteng Quarog, Bridge 1. Bridge 1. Bridge 1. Anggal, pautangan na kami ti kwartam, daigatang ko iti pilit ti tricycle gaw. Na, apay awang kwartam. Baro ka pa, awan igatang mo iti pilit ti tricycle mo. Naiskamak nga rudang gal. Yay. Nagdakkel agad at tinapukaw. Ay, day tanto mga men. Hala, ibagam no manuti ka sa pulam tayo kang ka. Kasapulak ti 5,000 ang gal. Tada pa isukat kay jay tricycle gaw. Sige. Ikang ka, ta da idulduloin ko akwarta. Ay, agyaman na kang gal. Nakasaysayat ka talaga. Managtulong ka talaga ang gal. Tumulong ka. Basta dalaki di maitulong ko. Mabit lang. Nakalaan tayo bulbuludin. Nakding. Sinag, first scene. Ay na. Sobrang mga nabasa. Mas. 7444. Inting kwarog number 1. Kuyugan nakmanan kwarog ta aglugan ta di tricycle mo. Mapanta ag grocery. Rekurida. Tigi. Kuyugan nakmanan kwarog ta aglugan ta di tricycle mo. Hinta man ag rekurida. Sige ang gal. Ang awan gasolina. Sakti makamu. Mala. Sige, mapantang gal. Sa dino ti papananta.
Inta kita ang dagiti kanal dito barangay, ta ang mga nuna pumpun manan iti basura. Sige, Uncle. Inta nga rudain. Kuan ang Kuan kwarog kwarting. Sige. Inki. O sige. Kayo nga rod ag-inspect iti kanal. Kat umay kayon tulat ta dito tersinak nga agmerienda. Libre ka day na nakagawad. Ay wan, libre. Kasla kontribusyon ko matan kada kayaw. Mayat no kasta kagawad. Mari kagawad ko Maray. no mai-correct DJ. Sinabaling awag. Pengawan ti audio. Kasla kontribusyon ko matan kada kayaw. Nasayat nga ron no kasta, mari kagawad. Naa. Madlaw ko asabali ti awag yo kanyak. Ni Kwarog, na nakagawad ti awag na. Kat sika, kapitan, mari kagawad mo ti awag mo kanyak. Na nakagawad ko nagayam ni Kwarog. Di mari kagawad ko nakmetken ka. Ay, iso nga iso mo kiday. Tani Kwarog, no da duma. Na ti awag na kanyak. Ngam no da duma, kagawad. Iso nga, iso matlaang nga isaw. Unbit. Kasla kanyak. Awagan ka man iti kagawad, wano maray. Isumot lang nga iso. Katwan na. Ala. Yung kami nga ron din, magmag na ti oras. Sige, kapitan. Kat umay kayo latag merienda dito tersinak. Alang, Uncle. At dalat ta dagiti basura ka dagiti kanal. Wan nga ron. Kung nagpuskul mo tan dagiti ruot iti igid. Wan nga ron. Kasano itan? Anya iti aramidan tayaw. Ay mapanta pa iti kang runaan a kanal ti barangay, takitain ta. Ang mga nuna puno iti basura. Unang, Uncle. Labas po, labas po. Labas manin. 6. Uncle, nagadwa talaga ti basura dito ikang runa na kanal. Ay, unay mo tindag iti kabarangayan ta, di da aywanan ti kanal. Unang, Uncle. Unay mo tindag iti kabarangayan. Mahay bladak no kastulag. Ay, sana, Uncle. Kita ang tasang ka mahay blood. Na, Tinasayat. Mapantay di tersina ni nana kagawad ko anang. Taintag merienda. ay sige man nga ron. Inta man agpalamiis. Tani, pimudot ti ulok gapo iti kina-irresponsable dagiti kabarangayan. Unang, Uncle. Inta nagmerienda ta mabisina kaon. Wanang, page 7. Oh, adtoy, agmerienda kayaon. Wow! Nagluto akmatan iti pansay. Ipalaman nyo iti loaf bread. Ay, sus, nagimasay. Ala nang, Uncle. Agmerienda ta. Ay, naima sa pansit day ta. Amangan mo't no ado ti bitsin na. Ay, saan? Basilaang. Mala, agmerinda kayo kidain. Bayat anapudot pa'y day ta pansay. Ay, bantayo ani dalay. Una. Ay, agyaman kami iti merienda na imas, mari kagawad. Ay na, nabsuga ka. Ay, kat agyaman akmat ata magustuhan nyo ti merinda nga insaganak. Nagimas tupay na nakagawad. Ay, nabsugak. Ay, ma-stress aklat ta. Apay kaday, kapitan. Ang basol ko no apay. Nga man, italaan nag-inspect kami iti kanal. Adamot nagkurangan tayo nga agpayso kapitan. Ngamen, kasla binaybayan tayo ti aglawlaw ti barangay tayaw. Eh, sa bagay Nukas tang raw, agbayanihan tayaw, ag-clean in green tayaw, agikap tayaw. Ay,
Iwan usto ti ko na ni Kwarog, kapitan. Ay, agpamiting tayo nga ron, kapitan. Tapno agdalus tayo, abo marangay. Sige. Mangipaskil tayo iti pakaamaw. Kadag iti kabaranggayan. 9, 10, labas. 11. 11. Nalpasan ti barangay meeting, kapitan. Nagawi daw dagiti tattaaw. Naimbaglakid din ta amin da, kat imanugot na nga agbayanihan tayo. Kunada pa'y ngagluto tayo dito'y barangay haul. Tapno dito'y tayon amangan iti aldaw. Kanda kami atanaw. Ingkam agur or iti bagas. Kan siday na mailutaw. Ay nasayahat nga ron no kasta Sige, innakaon. Takasaritak mo't dagiti tanod kaw. Taing ka magsulisay. Sige kaanakan. Ang imbangan tayo pa ya. Apay saan ka amabisahin? Ay, nakaluto ka main ko araw ga. Intayon ije kusina, magal daw tayo. Sige nga raw. Mangal daw tayo pa Sakbay nga inak agsulisay. 13. 13. Eta, nagbiit. Ada badong na. Apay nga nagsiagsinong ba't da ko na naman yung DJ? Ay, makaturturog at matalaga idire. Hus. Nay, may ka. Ijay, bridge 13. Handa mo gaya nagsinong ba't naman kinabilak eh. Damo 13. Ang kangil, saan ka di makibayanihan ita ni tata ba daw? Jak aman. Jak aman. Main sampai? Aman mo. Siguro siguro mo saan nga umay, basta bayanihan. Saan ka di makibayanihan ita ni tata ba daw? Jak abaw. Saan siguro? Siguro mo saan nga umay, no kasta bayanihan. Nito yang lang ti makitultulaw. Why, nagitak ni nana tuyang itay. Isuda kini antiban ang tiaglutluto para iti pangal daw. Ay nasaya at no kasta. Sabay kumatamalpas tayo itangal daw ti panagdalos tayo iti kanalanggayl. Tasan lang matabasura ti katuntayaw. No di ka tagparaspas tayo pa'y. Ay kabailan tayo day ta. Agtitinulong tayo mo. Parentay! Ha? Paray! Ang damot gayam ni tata ba daw? Paray! Umay ka ditoy! Ay, nalada ba? Napanak pa yung garden ko, paray. At least ada ka. Ay umay ka makibayanihan. Ay, una paray. Tumulong ak mo ta. Imbag man tata ba daw? Kunami saan ka man tumulaw? Saan man Ken iso nalada ba? Tanang Parduay ka itarong. Nang purusak ilitarong kinukra. Kuanangs. Giraman ko Bisina mati. ko, break time on ba? Soon si Gaya mo. Saan man Ken iso nalada ba? Tanang purusak ilitarong kinukra. Agraman ka matay, paray. Ay so pa mainayon na si dain tayo itangal daw. Mayat aparay. Maragsa ka nak. Taamom itan ti tumulaw. Madkwan. 14. Adoy pa'y titinapay, kabadong. Wen maray, agyaman ak. Imbag man gayam ta imay ka. Uray ni Mari Tuyang, inmay mag. Aglutluto da para iti pangal daw. Wen maray, talaga tumulong kami Takababain mo no siyak manantisan at tumulong. Sige. Ikampay iti kape day Kampay iti kape. Talaga nga imay nito yung gaw. Takno complete kas, maray. Awa nga makomplete kas. Takababain mo no siyak manantisan at tumulong. Sige. Ikampay iti kape day tatasam kabadong. Ado pa iti kape dito bit-bit ko akapitira. Saanin maray. Ina. Nabsuga kaun. Alang nga raw ta agwarasak pa iti tinapay kan kape. Labas. 16. Nalpasan, di pa nagdalos tayo pare. Ewan nga ron. Nalawagan ti kanal. Sa adan nasamak. Kinawanan ti basura makita iti kanal. Huwag pare, nadalusain. Ket agyaman nakiti panakitinulong mo paray. Sapay kumatag tultulo yun deta.
Uy, paray, basta dabayanihan, tumulong ak lata. Iti sumaruno nga ramiden tayo. Agdalos tayo mo, iti aglawlaw. Agmula tayo mangki di itinatnatan ka nagduduma. Ayun na, mayat day ta paray. Sige, tumulong ak lata. 17. 17. 17. Ay, hagyamanak. Nakaangas akon, warog. Unang kail, intun sumaranaw, agdalos tayo iti aglawlaw. Magsidalusan iti aglawlaw ti balay na. Nagmula iti nateng iti likudan, wano sangot ti balay na. Unang kail, may atikas to yung aramidan tayaw. Una, ta para iti pagsayaatan tayo. Iso nga ituloy mo ti aggagit amang idauloy ti barangay tayo para iti panagdalaw sang kail. Una, No napintas, kan nadalos ti aglawlaw tayo dito'y kabildatan. Awan sa bali maidayaw, no di si kamot lang ang kail. win, siya ka talaga. Siya ka ro ti kapitan. Nga raw, ituloy mo ti aggagit ang kail. Tanong makita dagiti bumarangay nagagit ka, suportaran da ka dagiti kabarangayam. Ewan ko raw. Talaga nga aggagitak a kapitan. Idaulwak ti barangay tayo para iti pagsayaatan tayo amin. Na, dog. Ngunyam, ngamnyan. Dong. Dito next. Banang enteng. Kitang ko Glenn dagiji ko kasi ka nga kaadwan ti ako. Katungtong mo di sa kadangan di nakakita. Kung ka po na na. Banting. Tungtong ba ka na. Nagtungtong ay daytoy. Basta ibusis mo ngayon. Basta ngayon. Ay 7445. Inteng, di nakadiawisan arumwar ta apan ta kabalyo. Papananta. Six 7445. Banang inting ti first scene. Papananta ya. Saan? Masadutak. Dito'y talangan balay ta awan ti guest house. Ala. Ingka ka agluto ta pangaldawin. Ay, banang! Ingka agluto ta mabisi na kaon. Next. In bridge 4. Bridge 4. Ang kail, limabas ni antibanang dito'y parangan yaw. Ngumno pansin may. Na kami suutsmats. Banang dito'y parangan yaw. Ngumno pansin mat. Na kami suot may. Di mo italtalag. Abangan no simro ti bulan-bulanin na. Ingkay damagay no apa na kami suot. Isikan ti mapan. Damagam no apay. Apay asak ngay. Si kati rumbang agdamag ang kail. Sige, inakaon. Mga no siyak tigapuna na kami suot ni antay. Anya kumamati madingay naramid mo ngay. Kanayon kanto pa'y amang yung itinaimas asidaan mi. Malangaraw, ingkang kasarita ni Antibanang ang kail. Amuam no apay na kami suot. Tainak mo ito nagpasada. Data bridge 5. Bridge 5 ano.
Banang, apay anak kami suot ka aging gadito'y salas. Na ata inyad addam tinagmisuot. Na. Apay aya. Anya ti rason nga agmismisuot ka. Na. Taim panalpaak na tiri daw. Ay, apay nga ta. Ay, anya nga tat gapuna. Ay, marikwadang. Imay ka di dito ni Banang. Wan, kapitan, itay pa'y mo't nagawid. Ah. Imay nalabinayadan tay utang na amantika kan tinapa. Ay, kasta aya. Apay ka day. Ay, akwa. Ay, agung ungot ka di anagapo dito. Saan mo't? Naragsak mo tapi manaw. Agkat katawa kami pa'y ngarot adwa. Idagis istorya kami. Na. Apay ngay nga rod asimang put ka nakabisuot. Akasla siyak pa yung tinakabasol kan ko na. E dinto taawan mo't madinga inaramit ka. Day, apay ngay. Wano talaga akas dyan no bumakitan. Basta agung unget nga ura awang gapuna. Adakid di magkasta, kapitan. Agung ungat nga oray awan gapona. Balalaang ati kasta. Kaya't mo asawon. Bala ni Banang. Ay, awan kasta nga imbaga, kapitan. Ah. Ay, ang mga nuada sa bali ang makangag at idanon da ita. Ha? Nay, Ay, Badong karog niksin. ang mga nuada sa bali ang makangag at idanon da ita. Ha? Nay, no adaman nakangag kada kayo dita. Saan asyak tinagapuan day jay asarita. Nga agbala ni Maribanang. No dikat ni kapitan. Tasapay ipigsambit. Imbis nga awan kumat makangag. Ay, kayat ko laog dag siguradaw. Nariga taon. Jak kayat ti makabasbasol, kapitan. Nakmadlangan. Ang gumatanga pa iti bangos. Ta ilutok asidaan mi kanibanang. Barang mapunas ti pungtot na. Ay, ewan kapitan. Sige, mano akilo abangos ti gatanga. Bad! Badong. Badong. Badong Bridge 7. Uy, so data. Grade 7. Si Kante, arkilain may kwaraw. Danay, adaw, ti karga may. Sige, tataba daw. Imbag man ta nagado ti ginatgatang niyaw. Pabasto may akin ni Tuyang. Mayata. Ken imbag man ta kanayong kayo ngagkuyog nga gasawa ita. Ay, katuwa na. May mayati kasta. Naragragsak. Kurik ka dyan, tataba daw. Iso nga itultuloy lang ti kasta nga aramidin nyo Iti kasta, naragsak kayo latta. Wan kwaraw, gusto ka. Malang araw, ikargatan iti tricycle ko dagiti kargayaw. Wan kwaraw, sige. Tamadamdama pa'y, addan ni Tuyang. Napanggimatang itinala... Itinapay kay... Nalayla natin napay. Addan tom ni Tuyang ka. Napanggimatang itinapay. Paborito na. Parang nusunto, bibit na damdama. Mamon. Tricycle ko dagiti kargayaw. Wan kwaraw, sige. Tamadamdama pa'y, addan ni Tuyang. Napanggimatang ititinapay. Sige. Ikargatan iti tricycle ko dagiti pinalingkiyaw. 8, 19, labas. 11. Bridge 11. Sinungbat. Banang, nagapuam. Ijay? Sa dino nga ijay? Ay nati bagbagap. Banang dungo. Ha? Ay nakadi ayat ti kasuron baw. Tapi manawad. Ano nga tati mapaspasamak ka ni Banang. 12.
Ay na. Ngay mas ti kapi kabarakuan niyang kay. 100% na imas. Wala. Wait, tulwa. Tuwa. Eh, 100% na imas. Ngay mas ti kapi kabarakuan niyang kay. 100% na imas ah. Italang nga umay ka makikapi dito'y balay ko ang kail. Ah. Apay, awan ka di kapiyaw. Kwa, ada. Imayak dito ayan mo, takimaro man ni Antay. Kasla kasurod na. Ito yan niya aga pa ang kail. Kuna naman nga, imbag pa'y kano dagijay nga agasawa ta, nagaragsak da. Kan kanayon da nga agdit, kuna da. Sino nga agasawa? Ay di na nga ron ibaga ti dakdak amatid na. Sapay masuron pa'y ngaraw. Amo kaon. Nga sino ti dakdakamatin ng agasawa. Dananatuyang kan tataba daw nga kail. Iso da? Apay naragsak da ya. Kan kanayon da nga agdait. Unang kail. Kanayon da nga kuy-kuyaw nga ginggay di bangkag da. Nag-sweet da nga raw. Aya. Di nasayaan. Kit apay nga kagura ida ni Banang. Di pa nakawat ka. San nga isuda ti kagura na. No di ikat si kaangkay. Ha? Isak. Anjat basol ko ngay. Ay, talaga di ka makawawat. Na. Umapal niyan ti kadakwata. Ngamin, di mo pa'y ma-date ni Anday. Anya? Abay, kano ay tinaudi nga in-date mo ni Anday? Apay nasken pa'y data. Nayawan mo nang kail. Saan ka talaga makawawat? Na. I-date mo nga min ani Anday. Uray sagpaminsan lang. Tapno saan nga umapapal kada tatabadong kananatuyang. Tadagi dyan nga agasawa. Naragsak da. Nagpimpin na tagda. Nganda kayo kini Anday. Katsaan? Ngamay, nakapoy ka ang kail. Na. 13. Uray siyang close friend. No ada asawak. Di kayat ko ket agdit kami Uray sagpaminsan lang. Uray siyak mo Ken kanayon ko asagutan iti flower. Anya nga yung flower. Di uren niya. Basta flower. Ay kutuan sa bagay. Saan mo't kit di nga importante day tabanag. Basta tinapatag, kat saan nga agap-apat yung agasawa. Ang nung mabalain nga ramidan, o di may mayat manain, nga main, at adda marik na dati panagayat iti tunggal may sa kadakwada. Sa bagay, Ang sayang, no kumatanda asawak, di kanayon ko kumanga idait, kanayon ko ngay kan iti rigalaw. Awan mo nga raw. Dataman lang ang tagdait, kulos friend. Mabalin mo't lagta Anya nga iti amom no, madibilap ta. Isumait. Sige man, intanto man nagdait. Siya kung titaya. Siya ti agastaos. Sige tulungan ka iti balbalikas. Siya ti agastaos. Sige Ngam, tulungan ka iti gastos, close friend. Ngamain, adamat kwarta. Alangan asikalaang ti gastos. An-anwak nga iti kwarta, no saan ko agastusan. Alang around, inton bigat, intan tumat agdait. 14 labas. 15. Ingamot i-date ni Auntie Bana ang antay. Auntie? Ingamot i-date ni Auntie Bana ang angkal. Tapno makaaliwaksay kayo mait. Kita na kami kini Violet. Napan kami nag-date. Napan kami nagpag na parkay. Nag-holding hands kami bay. Nangan kami pa iti restaurant. Kit,
Uray saan kami nga agayan ayat, ngam naragsak kami. Di mas naragragsak kami kuma, no talaga nga agayan ayat kami. Kit armam nga minin Dumteng tawang kail. Ang mang kail, ingka ngamin idik ni antay, tapno sanin nga agmismiso out. Sige man. Awisak man ni Banang taag date kami. Next. Bulay mo siya. 17 ton. 16. Sinumbat mi. 16. Alan abanang. Agsukat kan ka nakapili sa kaon. Nagbangbagluak pa yan. Intamat agdit. Intaman ijay ili. Takayat ka. Di agpagnapag na ijay. Alan. Ingka agpilisan. Ta inta agdit. 17. Ikang basit ti ko ano, ti gap na basit Glenn. Sige ba nang dungaw? Manganta. Nabisinenta ngamin ang nagapo ijay park anagnag na. Naka-holding hands ta pa ijay park. Kasla balasang ken baraw. Ay na, palagip ko lakit nga ron tinapalabas. Ijay pa nag-lips to lips ta ijay tuk-tuk ti dakil abato ijay karayan. Uwin ba nang dunga? Ay naragsak gayam no agdit ta sag paminsan. Iso ka di akan hayon ka anak kami suot? Bayam. Banang dungaw. Tunggal maalak manday tay honorarium ko nga $500 million movie. Paminsan. Naragsak gayam no agdit ta sag paminsan. Iso ka di akanayon ka anak kami suot? Ala. Bayam banang dungaw. Tunggal maalak ti honorarium ka. Agdit taman. Nagbayat gayam. Makapaubing itirik na. Nga man. Naragsak ta. I love you, mate. Banang dungaw. Like the going through the lines alone. Seven 446 Banang Inting first. Sige ta agsil punak bayat ti panagtsaak. Buya ak mantay impos ko a video. Kita ak mano-mano ti views ti impos ka. Kitsang mo mita cellphone mo nagadukit nga amuda na ya. Kwarog Badong. Kwarbad Barangay. mo 3. Amud. Page pa rin. Bridge 1. Bridge 3 Kwarog Badong. Timano mo ni ko. Ni. Yan na gana di ni madam. Fibril?
Avril Lavigne. Ay, Avril Lavigne kagaya, ma'am. Ay, sige lang, okay lang. Haanan, sige lang, okay lang. Haan mo nga isarsar ng titar aramidam niya. Basta nga kanayan. 7446 Bridge 3. Bridge 3. Birds 3 akas 2. Anya ti masapul mau tataba daw. Imay kamot dito'y barangay haul. Umay ko kung makasarita ni Parinteng. Tagreklamo ak. Anya ti reklamaw. Kasano mga men? Nila kay Douglas. Bukbukudan na ti Danaw. Kasta ka di man ang ti reklamaw. Wine, kuwarag. Abay ngay. Kunak man no kinasarita ni uncle ko ni Tata Douglas. Yakman ang mau. Sige. Tay nakibaga kini uncle nga daka. Ano na kapi na? 4. Uncle, at ni Tata ba daw? Umagreklamaw. Ibagam nga, aksublain ton bigat. Kaya't nakakanwa ka sarita, uncle. Disturbo na ita. Agsilsilpon ka lang matangkal. Iso asangwom kadilatan. Iditak nga ron ti ipos ko a video. Ha? Sigurado nga ado man ang tiagbuy ha. At least ada man ang kita na $1. Day talag silsilpon ti raramida mangkal. Nga uri at ka dito'y barangay haul. Panawanak dito yan. Di ka magsinga. Kasano ni Tata ba daw? Ibagam nga aksublain ton bigat. Kan, ilak ko tiri daw. Ha? Tapno di kayo makastrike. Very disturbing kayo. Bad kwar. Ma'am Nadine, nabayawan ka ba? Bad ko naman. Ay, na yan ni Parenteng. Adi na kaya't na makasarita ita. Pag subli-sublin nakbailain ton bigat, Mike. Nagsilsilpon nga main Tata. Nagid-edit ka no iti video nga ipost na. Anya, ay paimanta sumraga kayo opisina na. San ka makastrike? Inlak na ti daw ti opisina na. Anya klase ti Kapitan Daytangay. No kaya't mau. Mangayabtan iti kagawad. Tadatayon ti mapan makisarita kini Tata Douglas. Ha? Ala nga rod ko araw. May mayat pa'y. Sige. Tainak ayaban ni kagawad masaw. Tanaturturid day diya kagawad. Magyaman ako na ikwarog ha. Wanang inting. One in. 6. One in. Kapitan. Itala arimwar ka dita opisinam. Sapay naglak ka dita. Anya tinararamid mo dita opisinam. Tama sapol pa'y nga aglak ka. Importante ti inaramid ka. May itay ni Bakat Lilay. Kaya't nakakano akasarita. Taada parikot na iji karubada. Makaumada kita ka barangayan. Awan lakit umay daag ipulong kanyak. Gagangay na Kasi ka nga raw ti kapitan. Arumbang apang ibagaanda iti parikot da. Sige tarumwaraki di. Agsubli madamdaman ni Bakat Lilay. Urayom labiet, kapitan. Manaktak da ita. Ti problema da. Sulbaran da. Didak iramraman. Sige ta itakon. Papanam ngay, kapitan. Ijay turod ata. Inakman agbijaw. Awan ngamin ipuskon. Imbag ijay ta. Awan ti umay agreklamo. Mapana ko na kastoy. Ay, anyan ni kapitan. Mas importante pa'y kankwa na ti panag-video na iti ipos na. Ngam ti trabaho na. 7. Anya ti may paay ko kada kayaw. Kwaraw kan kagawad masaw. Kan kadwayo pa'y ni badaw. Dakay, sige. Ay.
kadwayo pa ni Badaw. Sige, da kayo ti makisarita, kuaraw, kan kagawad masaw. Sabay ko ma, tagkikinaawatan tayaw, Tata Douglas. Inting as masong. Tata Douglas. Sabay ko ma, tagkikinaawatan tayaw, Tata Douglas. Tata Douglas, nasaon ni Tata Badong, nga agagawan nyo ti darong magturong iji ayanda. Kahit iturong mo iji ti gardin mo, iturong mo. Agagawan nyo ti darong magturong iji ayanda. Kahit iturturong mo iji gardin mo. Sorry. Iji kong barangay halo ti pagsasaritaan tayo. Nyo ti darong magturong iji ayanda. Kahit iturturong mo iji gardin mo. Ijay kung mabarangay hulti pagsasaritaan tayo. Ngam imay kamilatan, tapno malpasan tayo aparikot ni Tata Badong. Kasano mo nga main lakay Douglas? Ken kanayon mo nga ikatentihos may. Anya nga ito saran may no kasta. Awan mga tangke may apagurnungan mi iti danam. Bulbulodak lang mo ti Danaw. Tapa man na makasibuga kat isulpok mo't lang iti husyaw. Ay sana mabalin ti kasta ah. Tadamot host ti tunggal may sa kada tayo anay kunor. Kuniktar. Jay imang mangyari. Ni andumat kasto niya pare. Ah. Anday katanti danom. Makasibuga kat isulpok mo't lang iti husyaw. Ay sana mabalin ti kasta ah. Tadamot host ti tunggal may sa kada tayo anay kuniktar iti tangki iti bantay. Oh, adamot gayam host mo Tata Douglas. Nga mapay nga ikatampay lang ti host da Tata Badong. Pagsibog kong arod ijay garden. Una, ang kasanungay mo't datata ba daw? Anyamot nga ti pagluto da, ti pagdigos da, ti paglabadan, no inaldaw mo't nga lam ti danom da. Numabalin ko ma. Kahit saan ko mga inaldaw ah. Takasano kami ngay Mike. Awan ko matimakuna ni Tata ba daw, Tata Douglas? Nga magpada kayo mo't nga dahos na nakakabit ijay tangkay. Kaya't nasa wine, sikati ayan ti parikaw, Tata Douglas. Sana mabalinti kasta Tata Douglas. Inagaw mo ti danom ni Tata Badong. Sige. Sana na maulay. Pasensyakan Badong. Nasaya at Mike Douglas. Tagkinawatan ta. Awan nga rodon ti parikot. Takdiram ti saom Tata Douglas. Iti kasta, awanan ti tumaod a parikot. Labas. Di yung amin bukudan ti danom ti tangke. Umay. Di yung bukbukudan ti danom ti tangke ha? Umay. 9. Kapitan, agyamanak ta nakadanon ka dito'y ruwar ti barangay hall. Yan nantay cellphone ka. Ay adagan ti bulsa ti jacket ko. Ay nangagnak ka de, kapitan. Si kamagayam ama Pedro. Kaya't kakasarita. Tatulungan nakman. Ngamen, day karubak. Ay agsublikan tulangan iti sa balagun daway tabi siak. Ay mabit lang daytoy, kapitan. Kaya't kutiyag patulong ken ka. Tas sikakit nga rod ti kapitan. Awan nga rod oras ko itatabi siak. Ay sige ta inak iti unag. Angam kapitan. Awan nga rod oras ko kunak ni naggadto kat a disturb my life. Masuro na ko na. Ay. Inak madlangan iti opisina. Ta inak maki-engage. Ta sigurado. Daw, tinag-comment ka dagiti videos ko. 10 labas. 11. 11. Kita, asa nga pulutan sana. 11. Angkay, anday bagak. Aday ta. Naipos ko to in video iti aldaw. Aduman ang tibios ko. Ang kalintay! Ay, kwarog. Nandyan ka pala. Nagsilsilpon ka manay. Iswadinak nadlaw asimray. Ay, apay nga imay ka. Anyat ibagam. Umay ko lang ibaga dagiti reklamo, may papankan ka. Ay, awan oras ko iti dayta. Ala, rumor kan tabi siya. Agiditak pa iti video. Dayta lete ang mimit. Ay, agiditak man dayta nagsakpil anwang kan baka. Ayo. Pero mi pa nga kuyagyag da. Agiditak pa iti video.
Dahil tala ti amumay, tangkay. Dahito yung nga tiragsak ko. Apay kuma. Sige Saan ka mabagbagaan, angkay? Makamu ka man langay. Win! Ewan bibiyang ti asinuman kanya. Siya ti kapitan. Iso nga aramidak ti kayat ko. Ala makamu ka. Ngamdi ka. Ay sus. Next is 14. Amu ka. Ala makamu ka. Talaga di ka mabagbagan. 12 labas, 13 labas, 14. Angkay, umayon dagiti tattao. Kan adda pa agbidbidyaw. Apay dagi dya at tao. Pay katanda ka kanon kas kapitan angkay. Anya? Nagaduda Ay. Saan nababalin nga ibabaindak a kapitan? Enteng resign! Enteng resign! Ha! Ay. Adday tada ng kail. Inting resign ka now. Ay sus! Mala, rumor ka ng kail. Tasangwam ita. Nakdeng! Jay, 15. Ha? Ni kwa ni ban ni 15. 15. 15? 15? 15? Ay, agsinungbat. 15. Ay, kababay na talaga banang. Sapay ada nagbidyaw. Kinasaritak ida. Kituan ko na damahit. Ang madanaga naklata. Mga no ipusda. Dagita mo't kabarangayan. Day tala grek-grek lamot ti amuda. Ay, ekwa, banang. No apay ngamin anaskin nga agpatulong da pay kanyak. No kasta nga da parikot da. Ala, wunin. Manipot ita. Agbalbaliw akon. 747. Unim tayo po yan eh. Baby, we got a place to go. If you understand. Kuha ng Quarog 7447. $74.47, Bridge 1. Unay matan, kunam gayam. Unay matan, to'y tricycle mo, Kwarog. Saan sa matan ang makasangat dito isang atan? Kasanaw, nagadumot ngamin to'y lako mapinurochismaw. Katuan ado ti pinorchis kaw, tapno mamaminsan. Agasam ngamin dagiti soft drinks ngay. Ikarigatam nga isang tanay, aldawan. Sayang dagiti aggatang. Ewan kagawad, dandanitan makauli dito isang at. Ay nasaya at no kasta. Kabalan to'y tricycle kaw, napigsapay day taoy. Angam, no saan nakabalan, iduron mo na. Anya, siya ti pagduronam. Pagiduronam. Nyangalod ngay. No saan nakabalan, iduron mo na. Anya, siya ti pagiduronam. Anyangarod ngay. Ay, pakpakawan ti agidurduron. Syakit di apasahero mo ti agiduron. Ay agayab ka dita, iti kaduam nga agiduron.
narabyan ka mat, close friend ko araw. When close friend, intulod ko pa yung amin tila ako ni kagawad ko nang. Adala ko nan. Nagadua, nagduduma dagiti ginatgatang na ala ko na. Dandanin tupay na perdi to'y tricycle ka. Ay no kasta. Mabalinan ti mapan gumatang. Katuan Umay ka nga roden close friend. Dito'y ka namang rabi ay. Ha? Apag isaw, ado ti linutaw. Alaman nga rod close friend. Tapno agi na naaktulat-tanin ton makasangpeta kay Jay Balay. 3, 4, Page 5. labas. Bado, 3, 4, ay, 5 kwar, lang. inting, page 5. Grade 6. 3, 4, 5 labas. Grade 6. Grade 6 dun. Mangantayo ng kail, antay. Payasaan kayo ngagtagtagaray. Ay, di antip ti damagam san asyak. Anti ba nang? Apay, anya ti mapaspasamak, tagmiminulagat kayo latan. Hala, damagam latan di antim. Hawi, anti ba nang? Pag pinpinasaan na dagayam ti ko na tayo. Banang. Di kayo mo tagtagaray. Mapanak man lang ni Jeter, sina ni Wakagad. Hawi, anti ba nang? Di mo tagtagaray ang kail? Ha? Ay, pumanawak man langan dito'y balaya. Ulitin tayo garot tayo ikati reaction na. Agsayin na. Taure awan to gibanang ijayin tayo supay nga takpak. Tagmiminulagat. Apay damagam ka ni uncle mo. Ay niya de. Yakapin na ngay. Minulagat kayo malatan ije ko na Joper. Yakapin na ngay. Anya ti mapaspasama, kayo latan. Tagmimin. Ay jay minulagat kay latan. Minulagat kayo. Anya ti mapaspasama, tagmiminulagat kayo latan. Di matsumbat ni ante ang kail. Na, Napanak man langan ni Jay, tersina ni kagawad kwa nang. kwan-kwar. Siban. Kagawad kwa nang. Umayak man umutang iti mo ma. Ay. Nagado nga utangan. Bad kwar niksin. Mirinda ko ng latan. Tap. Umayak man umutang iti. Sida kasi. Kagawad kwa nang. Umayak man umutang iti lakaw. Ay wala ko raw day talagayam. Kunakon kahit apautangan na kadagaws. May salang matasupot ti tinapay ti utangan. Ay wala. Pautangan ka mutkat. Ay, sabali talaga ti kunada malakasan niya. Ay nga masakbay a pautangan ka. Ha? Basa umpay day tan nakapaskel di tarwara. Nagatidog mo tinalistan day tayo kagawad. Isubmit mo pa'y dagita. Sakbay a pautangan ka. Ha? Clearance. Nagadumot tanday tawi. Ay, sana mabalin. Ay niya, saan ka mabalin na pautangan? Nawanda kita. Itawi. Ay, Nayunak man di. Before di nagatiddogan na gito'y. Nagadumot tanday. Atras pa'y. Barangay clearance. Ano? Ha? Nanganalawag eh. nagadumad dagiti nga requirements. Ayun na. Kumaawatan. Alang. Nagadito. Isabit mo pa'y dagita. Sakbay a pautangan ka. Nagadumot ang dagito yung requirements. Birth certificate. Haan, may bagbagan ti kamong iikwatan to ija unagan. Basta nagadun nga requirements ko namlatan. Tulungak lang nga rin. Madi pa gayam. Awan nga ro di ibagbagamit ta. Nagadumot ang dagito yung requirements. Ewan, masapol nga isubmit mo pa'y dagita, sakbay a pautangan ka. Ay, may salang matasupot ti tinapay.
Nagrigat mo tinti umutang dito iti Rasinam. Ay, saan ka mabalin? Saan ka mabalin na pautangan? Maawan na kita. Nagrigat mo tinti umutang dito iti Rasinam. Ay, saan ka mabalin na pautangan? No awan da kita requirements. Bridge 8, badong. Mukaw no apay asan ngagtagtagari ni Antay. Agap Tap. pada siguro Dandi ka naman. kurang dati bimba. Mukaw no apay nga saan nga. Ay, apo. Mukaw no apay asan nga agtintin na garidante ka nanggal ka. Agap pada siguro Nawan ngamin si Dainda na imas. Napan ngamin imutang ni Antik iti Teresina ni Kagawad kuanang. Ngam nagadumat ti requirements sakbaya makautang ka. Isu nga rod itadayta iti dakkel. Tidak ka. Ngam nagadumat ti requirements sakbaya makautang ka. Isu nga rod dayta ti dakkel a problema. Tauray ni na matuyang. Kat saan mo't ang makautang gapo ka na kita requirements. San samot na na yung kalintigan da itang aramidin ni Kagawad kuanang. Talaga mo't saan? Kaya't na nga ibaga dita, adi na kaya't agpautang. Ay kat nukas talaeng nasaysaya at asaanan nga aglakaw. Aglikap langay. Kat datan ati mangirikap, tataba daw. Kasano ko madatangay, ni? Udi agwala tayo di Teresina nwa. Kasano ko madata? Datan ati mangirikap, tataba daw. Anya? Kasano adata? Di agwalatan ni Teresina na. Apay, nasakit mo't ay tinakamaw. Talaga na sakit tinakam ka o tataba daw. Jak maklaw na may sala nga supot ti tinapa iti utangat. Ngam dinak pinautangan. Tiro ni ayat may tikang kantaan. Hoy, baka kakagawad! Apay, masapol, ngagpukaw ka ha? Ibagam lang, no saan na kami akata pautangan? Tabuong buongan men amin nalakaw. Ha? Ay, sos. Ay, saan kayo nga agwala dito Tersinak, tanay? Kagat-gatang ko dagiti lakaw. Sige, kwaraw. Rugyamon, tiyang wala. Una, itan... Ay, ita ka din. Oo, saan mo may? Ay, katuwa na. May tangarap dito yan. Oo, saan? Rugyamon, tiyang wala. Una, ita ka din, tataba daw. Ay, katuwa na. May tangarap dito yan. Madamdamapay ko, ma. Apay nga inton madamdamapay langay. Sanak pa'y makaungungit apirmi. Ay, saan nyo apadasan ti agwala dito Tersinak? Siya malangan ti agwala. Ay, sos. Ay, nabuungan dagiti lakong anak kagarakaw. Sakmat ita isumaro na. Ay, sos. Naiwala nga dagiti lakong at tinapay. Ay, kapitan! Kapitan Tiing. Nailawang ko na namot eh. Kapitan, ano ba ang nagitay ko? Ay, ag feeding in. Ag-fading in siguro ni Inteng. Ay, sige. Meron ka.